man siguro nato, nadunggan nato sa sugod pa lang, that the apostles was requesting Jesus Christ to increase their faith. No? Mas mo pagdungag sa ilahang pagtuo. So it's about faith and the attitude of the servant. Konektado ni sila. Una, atong pagtuo o ang attitude nato towards sa atong pagtuo. Muna importante nga gustong ihatag nga punto sa Ginoo. Una, isulti nila, increase our faith. But Jesus Christ told them, even you have usa ka liso of a mustard seed, everything will be possible. Unsa may sabot ngini may kigsuunan, that each one of us gitagaan nata og liso sa pagtuo kada usa kanato. But it's up to us to fertilize, it's up to us nga diligan, it's up to us to nurture that faith. Dili lang nga gitagaan kita sa Ginoo. Kaning ato ang mga pagbasa gihatag na sa Ginoo. For how many years ago, yan na ning gihatag sa mga apostoles, gisulat, o karon adlaw-adlaw na itong madunggan, labi na sa Domingo atong madunggan ang pulong sa Ginoo. Meaning to say, nanani sa itong kinabuhi. Naka-engrave na sa itong kasing-kasing. Pero ang problema, ato bang gialagaan? Ato bang gipadako atong pagtuo o hangtod karon ang liso natulog lang gyapon o wala jud nakatubo. That's why one of the saints, I think Saint Anselm nagsulti, gitawag na faith seeking understanding. Meaning to say, magsugod kita sa pagtuo, then we seek for understanding to increase our faith. Usahay manggod no. Kita, yes, we pray, we serve, but the question is, ato bang gipalalom ang atong pagtuo through studying? Nagbasa ba ta og Biblia sa atong balay? Mo-attend ba ta og mga seminars and group sharing? Usually, no? Mingan ta, kapoy man na, no? Kapoy man na siya. Kalas og oras. Natay mga activities sa simbahan and everything. Kung tanaw na to, pipilara ang mo-attend. To nurture, to deepen our faith, pero pipilara jud ang mo-attend. Bisan gaya gitawag ta nga, kaning pagsimba is one way of nurturing, deepening our faith. Kadako aning inayawan, no? Kadako aning lugar. Ang sakop nato diri sa parokya, dako kaayo. But again, kung tanaw nato, pipila lang ang musimba diri. Pipila lang ang musimba sa kanalaing simbahan nga duol diri. Kay wala nila nakita ang value sa liso nga gibutang sa Ginoo sa atong kasing-kasing. Muna kung gamay lang nga discouragement, gamay lang nga pagsulay, gamay lang nga invitation coming from different denominations o sekta, dali kay tama, hila. Tagaan ratag mga pagkaon, tagaan tag mga sinina, makaingon ta, wow, dire na lang ko, kaya napaihatag. Karon dito sa Catholic, sige may simba, sige may lakaw kalas, pagplite, amo madawat katurang gamay kay ngapan. Nadagang kay magihatag sa sibot. Napakanon ra mig ana, no? Gamay ra kaayo, murag kubal, no? Kuning ana atong pagtumay suuna mao nakakaron gi-connect sa Ginoo. Giingnan niya mga apostles that the faith is already in you. It's up to you to increase that faith. How? How to increase the faith? Unsa gitulsi sa Ginoo? How to increase our faith? To be faithfully sa pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Ug unsa kini? With a particular attitude, muna kaduha nga punto. Attitude of a servant. Attitude of a servant. Ug unsa kini?
kana bitong pagtuman sa trabaho. And after pagtuman, malipay kita kay atong gituman ang kabubuton sa Ginoo. Nga atong gituman ang gihatag nga misyon o trabaho sa Ginoo. That all of these things were only entrusted to us by God. Gi-entrust ra ni. Misyon ni sa Ginoo, misyon ni Jesus, nalipay kita kay tungod gihatagaan kitag participation ni ini. Because we are only steward of God. But sometimes, my dear friends, muni karon ay tabo sa Ebanghelyo, we want special treatment. Kana bitong gamay lang pagserbisyo diri sa simbahan, we want special treatment. Gamay lang nga donation o bisag dinagko mga donation diri sa simbahan, pagtabang sa simbahan. We want special treatment. Munang Ginoo ning ingon, no special treatment. Why? Because you're only doing what is entrusted to you. Importante kayo na. Mabitaw ang santos nga misa, every time we attend kita, the more tani nga we become like Christ. We become like Jesus Christ sa atuang buhat, sa atuang dagway. Mabitaw no, we receive Jesus Christ, gidawat na atuang Ginoo sa communion, or we become like Jesus Christ. Para atong trabaho, dili lang sa simbahan. Always remember, atong pagserbisyo, dili lang sa simbahan. Pagserbisyo sa Dios, dili lang sa simbahan. Di ba? Na mo ingon ta, no, usahay, nagserbisyo man ko sa simbahan. Pero sa uban, dili naman ko na magserbisyo sa simbahan. Ako na sayop. And everything sa tanan natong gibuhat is already a service to God. Sa tong kinabuhi, dapat makit-an sa ubang tao nga si Kristo naa kanato. Dili lang sa simbahan. Ang simbahan is only a powerhouse. But every time adto ta sa tagsa nga trabaho, different talents sa tong kinabuhi, kung asa man tagibutang sa Ginoo, makita sa tao si Jesus sa atong kinabuhi. Dili tani makita ni Jesus ang ato ang kinabuhi, kundili si Jesus mismo. Because there is the danger in that, my dear friends. Just like the servant. Kung nahuman siya siyang trabaho, he was expecting, manaman ko kapoy kay ko. He was expecting at tagaan sa special treatment sa Ginoo. Ali diri, kaon diri kay gikapoy ka. Prerogative na sa Ginoo pero di ka mong expect kung ni ana. Kay tungod, again, we are only doing what is entrusted to us by God. I just remember a story, no? There was a gathering, a particular parish. Naglinya sila samtang natin dito, kay tungod there was a gathering nga nagpasalamat sa mga ning tabang sa parokya. Og dito sa sulod na sa usa ka gathering ni usa ka babae, no? May kisagbisti, iyang gipreparahan ang kana nga celebration. And during pa sa celebration, nasa itupad nga babae nga simple ra kaayo. And dito sa celebration, nagstoryahanay sila. O gatong babae, no, nga pula kay lipstick, nindot kaayo maninina, iyang bisti, gara kayang iyang bisti, iyang gi-share siyang tapat, no. Ingon siya, ako daghang kay kong gitabang diri sa simbahan. Nag-serve ko sa mauni, nag-serve sa kog mauni, nag-serve ko diri. Sa simbahan, nangita kog paagi nga makadonate ang mga tao and every tanan na lang iya. Ang babae nga yung isultian ning hilom marain taon. Mao ba? Ingon ang babae, salamat kaayo nga imong gitabangan ang parokya. So daghan nagisulti usa, hantod na lang ni abot ang parish priest. Og dito ni abot ang parish priest, niingon ang parish priest, this celebration naghatag og dako ang katahuran og dako ang pasalamat nga ning hatag og donation og tabang sa simbahan
Siya pinakadako nga gihatag diri sa simbahan. I'd like to mention and special acknowledgement dito yang gitawag ang babae nga tapad atong sa kababay ay ang gitawag atong simple kaayo nga babay nga nagdonate og pila ka milyon para lang dito sa pagtukod sa simbahan. Ang katong babae nga ning tupad na ulaw in tawon. Kipila di yang gidonate? 500, no? 1,000. Ginagmay ra. Pero nanghambong na siya. End of the story, abangan ang susunod na kabanata. Yes, my dear friends, sometimes we are like that. Gitagaan kitag pangimangno sa Ginoo that in order to increase our faith, just do the mission entrusted to us by God. But the moment na matanaw nato nga atong trabaho, dapat may special treatment na kay nagbuhat na tawag maayo, dili na mao, sayop na siya. We continue to do good things and be humble all the time. Tanan nga skills, tanan nga talent, tanan nga gihatag o tanan nga success atong kinabuhi, kaning tanan gihatag sa Ginoo. There's no reason nga manghambog kita o mahimo tang garboso sa atong kinabuhi. That should be our mission kita mga Kristiyano. Nga every time mahimo kitag maayo, tani makita sa Dios, makita sa ubang tao nga si Jesus sa atong kinabuhi o dili kita sa ilang kinabuhi. Amen. Palihog manindog. Let us profess our faith.